Hello everyone, welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Mag-subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mao ni ang sumpay sa atong drama. Ang karibal kong lulo. Naay nagsulti na ko ini. Sama. Sulti din. Utro sa marites. Kuan ba? Dili ko no tinuod nga siguro yung may iskapo. Unsa? Sapa niya, oy? Kinsa nagsulti ni mo, anak, ha? Daday, ha? Kinsa? Ay nalang pagdagkag pagutada, Felix, kung kinsay nagsulti na ko. Basta kay, naay nag-ingon na ko din Nya. Unsa man ko ni hitabo ni Baygoryo, ha? Ang giingon nga siguro ko no, di kuha ko nog upat ka tao. Unsa? Oh! Tinuod ka? Oh, lagay! Tinuod, lagay! Nakita mas video. Ay! Oh! Wam lagi nagibalita sa kapulisan. Na, butlang. Mura imposible ka ng balita, oy, daday. Na. Kaya ang giingon ba ni Junil nato, ha? Nga, nakakita sila sa video nga, miskapog yung kunis guryo. Mao lang kinay dakong pangutana diha. Kung kinsay nagsultig tinuod din Para nako ang akong tuhuan, kadtong nakakita yung video. Pero kanang imong balita, marites na. Marites. Di na katuhuan kay, pulos mo na, istorbot. Storbot. Pero, hinoon, lahi matagituhuan, Pelis. Oh. Pero para nako, no? Mas bituokos nagsulti nako. Mga kanang istorbot. Mabida. Sultira gani ko, Bekon. Di na nimong balita, abe, sultihi ko. Ay, mangutan na pamangkaan na, eh. Basta para nako, mas kasaligan ang nagsulti nako kay ni Junal. Kay abigod ni mo, Felix, no? Hindi ba yung mga panghitabo karon din hiba? Katingadaan kayo? Ay, baya ni mo, daday. Baya. Nga nung nakaingom ka na, bebe, ha? Nga, katingadaan kayo, bebe. Ay, tural! May buong manlagod-tagod. Nahinom-dom kas kalit nga nahitabo ni Goryo. Oh, Nga, okay. dili na siya makasulti. Wa din his Renato. Kalit nga may adtos Manila. Padayon. Diba? Yeah. Anya karon nga nawa na sa Goryo. Wa na sa mapakita si Renato. Og nakabalita na lang tang may ato deg Manila. Unya, dili ka mahibungan na. Oh, siyempre. Matingag yung tantanan kung anong permission bawa. Padayon. Ikaw na po. Ako na. Gege, ikaw. Baya ka, daday. Oh, Naghimo mo kag isyu, oy. Dili maayo ng imong gihuna-huna, batok ni Renato. Ay, nahibaw na ko, Pelitz. Ay! Og dili lang kay ako rin ito nga ini. Halos ang tanang mga trabahante dinis pansyan. Oy, kana imong utok magyutitod. Sabi na ay! Utitod. Gyutitod ng imong utok, daday, palibida. Gini. Ako pa ninyo, no, kamo, mga utitod og utok. Ha? Moinom mo ka ng linaga nga mayana. Ha? Hutdan yung inom! Aron matinaw ng iyong mga utok! Pasensya juga kayo ulit, ha? Pasensya juga ninyo. Di mo gud ako'y makabutid to. Mao nga, di gyud ta kapugong nila. Pugong, di ta kapugos nila. Pero, Ninyo, eh. nga naman, Junel, nga, kung kamo may muso dito, makadali-dali raman mo dayon. Pero kung naami dito, bisag kuyog mo na mo, di man may pasudlon. Mura man sila mahadlok nga naami. Bitaw, Junel, wag yun may kauyon dito. Para na ako, no? Kung walang tupog sa si Craigie nga tato dito, luwas ra gyud unta to siya din, he. Tinuod na. Dili ba gito tatag gusto, di ba nga si Greggy mo puyo dito? Ganahan ba yaon to siya din, he? Sakto man mo ulit, Glenn. Pero sabtain taon ninyo nga kumbahin. Sa sulugoon ra baya sabtaon ko. Nakasabot man minimo, Junel. Ang amo lang ba nga, may pagawas lang sa bis among kasagmuyo. Kay pinangka ba kay tunamos, Greggy? Mao gyud. Mao nga interesado kaayo mi mo tan-aw sa video, Junel, kay concern kay mi niya. Kuno sa gitinud-an na nahitabo ni Greggy. Sagdi lang, Glenn. Let, alam mo kabala ka. Akong isaan ninyo nga makakita ra gyud niya mo sa video. Ako mismo mo'y mga kopyaw niya dito. Siguro abaya gyud, Junel, ha? Kay kung di gani kakatuman sa imong gisaan namo ron, mausab na gyud ang among tinagdan nimo. Ug di na gyud kumutagad nimo.
Oh, o lagi, Glenn. Akong buhaton ng tanan. Di ko gusto og kutob ra sa Junel ha. Kinahanglan nga imo gyud ang tumanon. O gusto nako og dayon. Oh, ayaw lang sa dahin ugma, Glenn. Hatagil ko mga usa ka semana kay maghimo pa magkog-request ana. O sige. Ayaw lang nang usa ka semana, dugay ra sad kay na uy. Hatagan ti kag duha ka adlaw. Murag di makaya. Tulon lang kadlaw, Glenn. Hala sige, tulog adlaw. Kinahanglan nga imo naming mahatagan og video ha. Kay kun dili, di na sad kumutagad nimo ang sangtod. Muna nga kung gingon mo, Pets. Kay kung to atas sa prisuhan, di ta makahimo sa itong kaugalingong aksyon. Kay kung simba ko, kung sa'y may tabo ni Lolo, be, saan may magpaabot ra yung ko nga mamilagruhan ta dito kung kanus ako makabaos ni Renato? Kilis. Kilis. Kalma lang siyo. Ha. Naibaw ko nga suko na kay kanina na to. Kalma ra magyapon ko, Pets. Ang ako ba, kung simba ko, unsa na'y gibuhat nila ni Lolo karon, di yun sila magmahay. Unsa ba imong buhaton? Ha? Kung parang si Bako, ug doon na sila daotang gibuhat ni Lolo ni mo siyo. Basi na nahi kayo na, Pets. Tinuod na ang ilang mga pasangil nako nga makapatay kong tao. Uy, hala! Yawan ko da. Yawan ko na siyo. O tinuod na, Pets. Huwag kong magbinuang. Mangita yung kong paagi nga makabaos ko nila ni Renato. Kay kining pag-iskapo na ako, Pets. Di lang ni paras kong kaugalingon. Usagyod sa dakong rason nga makapanalipod ko ni Lolo Goryo. Nagkasabot man ko ni mo siyo. Mas masabtan pagin niya ko ni mo, Pets. Kung makita ni mo ang resulta kung nga nung di yung ko mo surrender sa kapulisan. Onya, attorney. Makakuha gyud ka ta og kopya sa video ini. Yes, Toribia. Matod sa hipi, mo provide siya na to copy. Maayo hinuon, attorney. Attorney Tarungoy. Attorney. Oh, Junel. May niyam day mo. Nakadungog ko og balita nga nangayo magkunog kag kopya sa video ni Hippie. Junel. Attorney, naibaw ko nga gisugo ka ni Tasyo. O saan na problema, Junel? Dako ng problema ang mo gipangayo, attorney. Kay wa kay katungod nga mangayo og impormasyon sa mga isyo nga may kalabutan sa pamilyang Cardubal. Ug usa pa, ang tao nga imong gilabanan dako og sa pamilya nila ni Rato. Pasensya na, Junel. Wa mi mo anhi aron makigibati nimo. Kung doon na mo'y concern batok na ko, natay korte, andam ko mutubag sa inyong mga akusasyon. Attorney, pasidan-antan lang ka, ha? Ayaw na lang yun padayuna kung unsa nang naa si mong hunahuna. Kay di gyapon mo magmadaugon kung inyo ka ng athon aron daoto ninyo si Renato. Usbol ko, Junel. Kung usa may inyong reklamo batok na ko, adto ta mag-abot sa korte. Kay adto na ko tubagon ang tanan ninyo mga isyu batok na ko ug sa akong kliyente. Tanawon talaga niya. Og pag-amping si mong kaugalingon, ha? Attorney, dili na lang siguro ta magdugay din he. Ayaw na, Toribia. Pabuto na na to si Hippie. Basin unya og atangan ta nila sa gawas. Mas maayo nga makabiha dayon ta din he. Ayaw kandok. Why daw tang may tabo na to? Unsay balita nga imong giingon ay? Pamindaw o nagmaayaw, Lolita. Kay doon na ko'y isyong nadunggan na. Siguryo ko no. Wa mo ikyas. Gikuha ko ng upat ka tao. Unsa? Diin man ka nabalitaan ay. Mo day sultis mga tao dito sa mansyon. Na kuno'y CCTV nga nakuha nga. Gikuha gyud siyang upat ka tao. O naasagi mga nakasaksi mismo dito sa bahay sa mga tiguwang. Tinuod ka nay? O lagi. Pero matod ni Junel kay miikyas man gyud kuno. Nakakita man sa gyud kuno sa video. Dili kuno na tinawad. Ay, bakak nagdisulti ni Junel. Uy hala. Kakuyaw gud ang balitaan ay. Kung doon ay may kuha ni Greggy, kinsa man ka itong upat ka tao kung tinuod man gani na? Ug asa man nila gida si Greggy? Mauday dakong pagutan na diya kung asa nila dada. Kuyawa sa dana na uy. Mayo ang tagbay bawaan na kung kinsa itong mga tawahan na.
Unya, unsa may aksyon nga gihimo ni Renato karon? Pamanggid maulis rin nato hangtod karon. Pero naibaw naman ka siya ng balitaan ay. Abot lang ka ni Junel kung napahibaw na ba niya si Renato. Nay, dapat mahibawaan dayon kung kinsa to ang nagkuha ni Greggy. Mao siguro nga dili mi pasudlon dito kay tingali. Doon na sila dili maayo nga gibuhat ni Greggy. Na, simba ko lang palayo eh. Nabala ka gyud ang tanan ining hitabo kay kung tinuod pang niikya si Goryo. Sigurado kung babalik dito din Bitaw, Nay. Maayo tag mo uli na si Renato aron malihok dayon ning kasuha. Maldito gini si Atty. Tarungoy na. Nangitag yung bikil. Kani agto pagin siya nil. Ano usa sa problema ni Renato? Sagdi lang. Gamay lagi ko kuha na bugaduha. Pero Nel, taghan nung tanan ako kung kalusa yung kurong muli si Renato. Ako pito gitawagan, o ma'am tubag. Ay, basig sapot tagyapon. Malagmit. Pero nanawag to na ko kausa. Kadito sa kayo noon. Nya, sabi pong. Ingon siya nga mubalik na kuno siya dayon. O magpaabot sa iya mga instructions. O na iya gisulti mo? Maura. Basta kay nara kuno sa isulti na to. Humanad to, iya na yung paong. Yay, aksyon tagabalaka na. Kulbaan ta nila. Hilig naman si Renato og sorpresa. Masig magkatilaw na noon tayo niya og kastigo. Aw, mabantay lang yun ta. Kinaibaw na baya yun tas kinaiya ni Renato. Basta maglago tagani na siya, na doon na ginasay silutan na to. Patay. May nantag ko tayo atraso niya. Eh, kuya o kayo ko, magkalitan tang tanan ini. Aw, way swerte kung kinsa na to ang yang silutan. Manguros lang kitang daan ini. And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye-bye.